nakasulay na ba kayo ni ana nga klase nga experience imong kinabuhi? Na kanang gi-discriminate ka. Discriminate. And this would lead me to my next question. How do you consider yourself? How do you identify yourself? Sa una, katong bata pa ko, masakitan jud ko. Kaya wala pa man ko kabaluan eh. Wala pa ko kabaluan na ingon ani, ingon ana. Nya, kanang kanon ka sa imong family pod, na kanang inong kambayot ka, ana. Pero as time goes by, tungod pa sa social media and sa kanang mga tao na mugawas jud mo express sa ilahang kaugalingon. Nya, ako apong family pod kay mo basa pod sila ana, so marag nakasabot pod sila sa ako ang part ng anong yun ani pod ko. And then karon na ako apong igsuon pod, ang ginamanguran pod, maupog yapon pod. So karon mas happy ko na kanang dali ma-accept sa ka tao, and it started with my family. Even if ang discrimination nag-start pa siya sa akong family pod first, pero ang acceptance po nag-start pa siya sa akong family. And when was that? Katong bata pa ko, and then katong pag-college na nako, and then karon na ng trabaho nako na kanang wala pa apo si mama o si papa. Yang mangutanan siya na mo kung ano sa daw and ana, yang para nako marag lay siya paminaw. Pero the mere fact nag-accept ko kung unsa ko sa akong pamilya o akong manghod na bayot pod, I mean maka-happy siya. And what was that feeling nga katong first nimo nga nag-disclose nga ana bayot ka? First kay nahadlo ko. Kay kuan man ako ang mama papa mo disclose po siya sa to mga kauban sa akong pamilya pod. Nya lahi po ba ang una-una pod sa akong mga tito, sa akong mga tita and ana. So pagkato atong feeling nako lahi jud siya. Lahi sakit siya kay murag si papa, mama mo ilom lang ana. Pero karon na okay na tanan, nakatrabaho na ko ana, maka-happy siya, and then murag karon na ako sa akong self na di na ko maula kung unsa ko. Makatabang ba sa usa ka person, sa usa ka tawo nga nagduha-duha pa sa iyahang gender identity sa diha sa pamilya nga ang ginikanan sarado, no? Dili makadawat o gani nanay mga predispositions nga kini ako ang anak na lalaki, makakita gyud apo ni ini, no? Makatabang ba yan ang klaseng environment within that family? Oo, I mean para nako ha kay depende man guna siya. First is like mutanaw ang, let's say mutanaw siya sa religion. Kung dapat ba siya mo disclose, muna mutago siya. Mutanaw po siya kung unsa ang status sa iyang pamilya po. What if nasa military, niya makabalo na yung anak bayot, inana or tomboy, then sa kanang respetado or kanang well-known na inana na family, murag, in a way, makatabang siya, pero at the end of the day, manggod, ikaw manggod ang mudala sa mong kagalingon. Kay imong mamagpapa, mawala ram gud na imong tita mawala ram gud, at the end of the day ikaw ram manggod mo survive sa imong self. Uga dako nga makatabang if the family will support decision sa matag usa nga membro diha, no? Balag dili na imong mamagpapa, pero kanang imuhang igsuon or mo igagaw, one of the members of your family would really help you a lot. Miss Magda, mobalik ko sa imuha. I just want to know your experience sa first nimo nga pag-disclose, pag-come out sa imuhang kung unsa jud ka. What was the experience? Hindi ko naman i-disclose. Now, bitaw. I'm a proud transgender woman. The transgender attached to me as a woman is just an adjective, as well as it's just my category as a woman, no? I respect women, biological women, and women with diverse sexual orientation. And yes, I profess myself as a woman. So muna kung na ako'y lambigit ko sa mga women's advocacy, I tell them that I am a trans woman or binabayi. We call ourselves binabayi. That's our local term, no? That's our local terminology for a trans woman, no? Nga ato lang distinct, no? Distinguish lang ba nga unsa ka klasiha nga pagkababae? I am a trans woman. And because of this, as a woman, maka-experience kid mi nga ubos ilang pagtan-aw pod nato. Samot na nga transgender ka nga kanang no, you're not a woman. You're dismissed of your identity. As well as because of that, gidismiss ang imong identity, tanan ng kuan aspects sa imong human rights to education nga di ka kaskwela because ganahan maka mababay.
Ganahan babae ang imuhang kuan, ang imuhang uniform, at taas kag buhok. So kung di ka kaskwela, di ka katrabaho, kaya trabaho pod kung makagraduate ka, yes, sige, kuan mo to 4 years ra ni. So trabaho na pod nimo, mag-set na pod sila condition nga, yes, no, you pass the exam, but usa na lang ka condition, dawaton ka na mo kung paputlan ka or kailangan maglaki ka. So na-achieve discrimination, no? Na nagbabag na mo, na yung mga barriers for us to exercise as well as access our rights to education, employment, and even in health, no? Nga, kung mo ato na kag-hospital, you are stigmatized to be a carrier of diseases because kamo nagdagit bung mga sakit, no? Because we are seen as a curse, sumpa. Mo bitaw tagon tag mga bayot mga bayot, nagdag-uwan, nagdag-init, nagdaglinog, etc. Because that's how they see us. Ubos kay ilang pagtan-aw. Kanang you are a curse, you are negative, you are very ill, no? Ill. So mo na nga tangtangon tani, and you just have to see us as you don't need to you don't need to embrace us, but you just have to respect us, no? We are not demanding that, oh, you have to embrace us because we are like this. You just have to respect, or else there's chaos, no? There's no order. That's our decorum, no, in society. When we interact with people, there should be respect, or else conflict should not everywhere. But yes, I'm a proud transgender woman. Nasa ting mga struggles that time, and I hope dili pud mo malain nga di nako i-disclose. But yes, I'm very proud. Oh, yes. Amo kang girespetuan.